Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Well, Boynog, kumusta na po mga kabanyawan? Good morning ka na dara. May pagbangon sa mga nakabangon na karong nga mga orasa. Manikay-sikay na punta mga kabanyawan kay lain pangadlaw sa simana nga ato bangon sa ato ang tagsa-tagsa ka mga gimbuhaton ato bangon mga trabaho. O mga doon na po yung klase karong nga mga panahon na sa ato nga mga estudyante. So may buntag ka na tanan. Ako gyapon ni si kabanyawan na Bernard na Pantaleon. Welcome na sa laing hugna sa atong programa nga Kasikas sa Kabuntagon. Pinagi sa atong Kasikas sa panglawas. Nagyato dagan nato sa SED Marketing Incorporated nga may tigama o tigapudapod sa mga produkto. Tama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o SED Panyawan Plus with Mangustin. Nga kini nga tanan available na sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria. Kaya sa may New Panda na Panabo City, available sa may JCA Wet and Dry Goods. Dito sa Kapalong, Davao del Norte, ana sa Mabuhay Grocery. Sa Nabunturan, Davao de Oro, ana sa Mabuhay CLC Grocery. O sa Visayan Village, Tagum City, nasa KM Joy Store. Dumuna nga mga parmasya, mga kasama o kapanyawan available ang atuang mga produkto. Well, ako gyapon ni si kapanyawan Bernard Pantaleon atong ipadayon tong ato ang gibiyaan nga topiko nadtong Sabado. Kato bitawng lus or hernia. So kanu sa delikado unya paun sa malikayan. Kato lang ipadayon gamay kay dunay nabilin. And then dalikatan pod nato ning hisgutan ang mga senyales ta sayo nga prostate problem nga ngay masayran sa mga lalaki. Iba mga lalaki wa kabalo. May tungod na ng prostate. No? Mga man kasagaran sa lalaki, prostate. Mapasag na mo, padung cancer na. Mga tawag prostate cancer. Okay? Risgutan na na. Datong pagbalik, standby lang. Alam mo biya, dinigya po sa ito ang Kasikas sa Kabuntagon. Nabigat ginhawang walang kapantay. Sedlinimen, Sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. Sedlinimen, Pahit-pahit lamang ginhaway tiyak, mula ulo hanggang paa, muscle pain ay mawawala. Sedlinimen, Kasama mo araw-araw. Pahid na. SED Liniment Oil. Mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. SED Celebrity Beauty Soap. Pero sir, nga naman, unsa may rason nga ikaw, Sir Arnold, nigamit ka o sa SED Celebrity Kojic Soap? Ano man ko dang hinungdan, ma'am? Ang ako ang asawa mo ay na request ana. Okay. Unya, akong gainan nga, kontento naman gud ko sa imong itsura o sa imong color. Wow. Pero kung gusto ka nga mo gamit ana, ako'y una. Para dili ka madaot. Oh, Muna, pag-testing na ko, okay man kayo ha. Duha na noon eh. mau ba? SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Ang Celebrity Kojic Soap with papaya extract na pamutud-ang maayo alang sa tanang klase sa panit. Makatabang kini alang sa pagtangtang sa mga problema sa atong nawong sama sa acne, pimples, blackheads, whiteheads, up ug uban pa. Kini gumikan kay ang Kojic usa ka makatabang sangkap sa Celebrity Soap. Timpiyuhan niya ang imong mga selula sa panit ug tabangan pa ka aron makaangkon kag flawless and beautiful skin. Celebrity Kojic Soap with Papaya Extract, a quality product of SED Marketing.
Well, baliktad padayon ta mga kabanyawan. Paunsa malikayan katuning sa kwan ha. Padayon natutong sa lus-lus bitaw o hernia. Number 1, magalsa og gatama, dili bugat. Gamito ang tuhod, dili ang likod. Ikaduha, likayan ang pagpwersa sa pagpagawa sa hugaw. Pagpangusog ug utong, no? Ikatulo, maginom og gadaghang nga tubig. Ikaapat, tambalan ang ubo or hubak gilayon. Ikalima, ipabilin ang insakto nga timbang. O ikaunom, mag-exercise aron pakusgon ang kanang kalamnan nato. So mana mga kapanyawan no, na kabahin o may tungod na nang gitawag og lus-lus or hernia. Nganong unsay hinungdan sa lus-lus or hernia. While sa pikas bahin po da mga kabanyawan, derita hisgotag update anang prostate. Labi na sa mga lalaki nga wa pay kasayuran. Nga tungod anang prostate. Na medyo bata-bata pa, di pa kayo interesado na makisayon sa mga ani. Pero magkaedad-edad na pataas, dito na ta. Mahimo na tang concern na kayo. Sa tuang panlawas. So sa mga lalaki, kasagaran gini. May babae nga nagka-prostate. Ang sa babae po, kasagaran anang breast cancer. So mga senyales sa sayo nga prostate problem na angay nga masayran sa mga lalaki. Kita mga lalaki. Dili na nga problema sa prostate kay cancer. Ang mga sintomas posibleng hinungdan sa benign prostatic hyperplasia. Benign prostatic hyperplasia or BPH. Prostatitis, impeksyon o gubang pang kondisyon. Pero ang importante nga dili baliwalaon kining mga musunod. Number 1, bantayan na nato mga lalaki yun, no? Kanunay nga pag-ihi. No, kanang bantayan sana da kanunay nga pag-ihi, no? Okay. Ikaduha, kanunay magmata para mangihi sa gabi. Ang pabalik-balik nga pagabangon sa gabi aron ka lang mangihi, pwede nga senyales sa urinary problem. Ikatulo, hinay o langay nga pagagawas sa ihi. Bura og lisod mo gawas, dili susama kaniadto nga paspas mo gawas ang ihi. Ikaupat, lisod paggasugod sa pag-ihi. Hinay una pa yun hingpit mo gawas, no? Na manginguna na nga kaso, bantayan na nyo sa pagpangihi. Ikalima, putol-putol ang paggagawas sa ihi. Muundang og mubalik ang paggawas samtang nga nangihi. Ikaunom, tanang pamati nato nga wala hingpit na hurot ang ihi. Ikapito, kalit nga kahiyon. Usahay lisod pugngan ang pamati nga muihi. Kawalo, pagtulo sa ihi. Mamay mo nga dunay gamay nga pagatulo pagkahuman og ihi o wala gituyo nga pagatulo. Mutulo, no? Mabilin. Manam kadugayan minamang pangsot ni mohang o gikasiyam pagapanakit kung nga mangihi. Posibleng ma-infeksyon o paghubag o kinahanglan ng ipahiling sa doktor. O ika-napulo, dugo sa ihi or similya. Dili kini angay pasagdan o baliwalaon o gikinahanglan kining ipalihiling dayon sa doktor. Pati pa-check up, magpahiling sa doktor. So niya, mahinungdanong nga pahinumdum ha. Kini nga mga sintomas dili automatiko nga nagapasabot nga prostate cancer. Daghang nga kondisyon ang mamahimo nga maghatod nini o gusahay magkapareho ang sintomas sa BPH. Kung sa ganitong BPH kaganina, nga itong gibasa, benign prostatic hyperplasia. Mga BPH, benign prostatic hyperplasia. Okay? BPH. Na siya mga kapanyawan nga bantayanan karon panahon na labi na sa mga lalaki nga wa masayod. Kung adunay pagbalik-balik o milala ang sintomas, gilayong nga magapahiling sa doktor o urologist. Posible nga gikinanglan ang urinalysis, physical examination, PSA test o guban pang mga test depende sa edad o sintomas. Kung kalit nga dili makaihi, adunay grabing pagpanakit, kalintura o gadaghang nga dugo sa ihi, gilayon ka nga magpahiling sa doktor.
Sa mga lalaki, dili hulaton nga mulala, una pa magpa-check up. Ang sayo nga pagpasusi o pagpa-check up, mas maayong nga lakang kaysa pagtagna-tagna lang sa sintomas. Ayan, mo na importante diya mga kapanyawan nga ato ang timan-an. Labi na sa mga kalalakihan. Kung pananglit na mo na itong atong mga gipangangisgutan, may tungod kabahin niya des pag-ihi, no? Unya, dugay na, o baka nakabalik-balik. Ang maong problema, panahon na gyud na nga inyohang ipa-check up, ipahiling ngadto sa doktor. Ay pasagdi, mintas nagkakaedad ta. Kay basig ulahin ang tanan, madiskubrihan nga stage 4 na diay. Lisod na, wa na ni alibyo mo stage 4 na ng kanser. Kulat na lang kasi imuhang kamatayon. Depende og pila ka bulan ang pangayoon. Di na mo dawat og tambal. Mo na lisod diha. Dabi na gyud ka ng mga cancer. O sama na ng prostate cancer sa mga lalaki. Mo gyapon na sa breast cancer sa mga babae. Di po to dali mamatikdan. Dabi nimo ko dinaryo lang bukol unya way sakit yan ang sa didi. Pila may isgutan man gyapon nato na. Yan ang bukol sa suso or tutoy. Pero kapsa na tag-oras mga kapanyawan ug mapon, lakbita nato ning tuberculosis or TB. Dini Japon sa tuang kasika sa panglawas, pinagi sa kasika sa kabuntagon nga giato da kanato sa SED Marketing Incorporated nga may tigamal-tigapod sa mga produkto tama sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic o ganatuang SED Panyawan Plus with Mangosteen nga kini nga tanan available sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria sa inyong lugar. Ang tudugma, salamat kayo. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon. Mayo nga buntag kanato nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.